Nya doon ako'y nindot nga ibalita sa mga gindulmanon. Hello, minaw mga gindulmanon. Sa niaging sesyon sa sangguniang bayan sa Gindulman, ang presiding officer sa guniang bayan sa Gindulman, of course, ang atong Vice Mayor, di ba? Engineer Sinfor Labastida. Unya akong nabatian ang dako kayo, nindot kayong balita mga higala. Nga ang mga konsihal nga sakop. O minaw, mga Gindulmanon. Gindulmanon, good news niya. Atong nabatian nga ang mga konsihal nga sakop sa sangguniang bayan sa Gindulman, majority ana na malagi mga political na sila nga mga kolor, majority ana aliado ni incumbent Mayor Ben Balo. So nahigayon nga ang mga aprobahan diyang resolution ordinansa usahay sa gulan nila og kuan na pasaylo abiya ko ha, pero kining akong opinion ni pwede sayop ko. So tungkol kay majority sila sagad o kung say kagustuhan sa mayor masunod, mabitaw na nang hitabo nga ato lang ning i-rewind ba, mabitaw na hitabo nga aminaw Gindulmanon. Mabitaw na hitabo nga katong 27 million nga budget para sa municipal college nagasto sa lain nga butang, gipamalit og unsa to heavy equipment imbis unta to para sa municipal college. Kana tungod kay ug mo request ang mayor nga i-realign majority magod sa iyang kaalyado ang naa sa konseho. Wa ko masayo 8 man tali na sila diha, 7. Pila ra diha ang independent. So ma-approve. So mo na nang hitabo sa atong lungsod. Pero kining bagong balita, paminawan ninyong bagong balita. Bagong balita, amay ka malipay ani kay matud pa. Hello. Ang mga konsehal karon mga higala, murag na buka, naabli na ang ilang mga mata. Tungod aning nahitabo karon nga si Mayor Ben Balo ug 5 ka mga kauban niya, mga department head ba ang uban ani, nakasuhan sa ombudsman tungod aning kwarta. Nakuha ba ninyo? Nakaamgo karon ng mga konsehal nga porbida delikaduha man dining atong kalaki. So sa niaging sesyon no, pagkakuha mga yutas minutas ani. Pero ang akong source sigurado ko 100% kini nga totoo. Walay dugang, walang dagdag, walang bawas ha. Minaw Gindulmanon. Ang nindot nga balita ang mga konsehal karon sa lungsod sa Gindulman wala na mosugot nga maggasto og kwarta ngadto sa usa ka proyekto nga way klaro. So ang hitabo ingon ane, si Mayor nag-request og realignment na pod, usay tawagan ni reversion. O alang sa mga ordinaryo nga lungsuranon kining reversion o realignment, kwarta ka na nga doon na budget. Ang kwarta ka na nga na sa budget. Nya gamiton unta sa para sa municipal college sa diha. Apan kung ang mayor mo request nga gamiton sa inato sa laing butang na ako'y gustong paliton. Sumunay realignment. So karon tunga pamantas tuig nag-request na po si Mayor Ben Balo og realignment o say tawag nila na reversion. Ang kwarta ba ibalhin sa laing gastuhanan worth 5 million. Unya nabantayan sa mga konsehal mga higala. O panghitabo ni Gindulman ha. Nabantayan sa mga konsehal nga dunay 50,000. O minaw 50,000 nga idugang na pud og gasto anang Christmas tree.
nga nahimong kontrobersyal. Nakuha ba ninyo? Kanang Christmas tree ba nga na-convert into cash? Mo nag-imbestigahan karon sa ombudsman. Kay kana unta nga Christmas tree hinatag raman kuno na ngadtong tuig 2022 ay naunsa ba pagkasunod tuig 2023 gi-convert into cash man. O gihimuad mga papilis ug nabayran ang usa ka kontraktor nga taga Gindulman ra gihapon. So mao na nahimong investigasyon karon nganong gibayran man na 1.2 million. So kana nagka-problema na gyud kayo karon kay investigasyon criminal o administrative nga kaso baya ang atubangon nila ana. So problemano gyud mo simpatiya gyud ta. Ang atong kaluoy kotobra gyud kaluoy. Unsaon ila man ang binuhatan maluoy na lang ta. Kay simba kunig mga tanggal sa trabaho, ha? Wa gyud tay mahimo. Ha? Kay ang atong gusto ligyon ta gobyerno nga limpyo. So malipay ta, pananglit lang. Malipay ta nga ang ombudsman makakita og unsay angay limpyo particularly sa lungsod sa Gindulman. So sige to hulaton na. So balik ta sa atong isgutan. Karong bag-o pa lang nag-request na mapod si Mayor og 5 milyones nga ibalhin na pod og laing gastuhanan. Well, gitan-aw na pos mga konsehal. Di na lang po ta musupak ani. Pero abtik na gyud pod ang mga konsehal. Nga naman. Doon naman sila nakita nga 50 mil nga idugang na po kuno po gasto anang Christmas tree. So tan-aw sa mga konsehalis ug mo approve ta ani mo sugot ta nga magdugang na po kwarta para anang questionable nga Christmas tree ay mga pagan ta ani mapil tas kaso. Ha? Very good, ha? Very good, very wise move. Mo na sakto. Maglantaw gyud ka, maghuna-huna gyud ka unsay dangatan nimo. Ano di ta makompormiso? Di ba tanawa na karon? Si Mayor, katong kontraktor, ana, ang Christmas tree, ug 5 ka department head, ay na, nag-atubang og criminal, og administrative investigation sa ombudsman. Kaya wa man nila huna-huna ang ilang gihimo. Nga mayor bag gamay nga kantidad 1.2 million. So mo ni atong maayong balita nga nitagam na, ha? Nitagam na mga konsehal. Maayo ganitong nanglabay ang panahon nga ilang giaprubahan ang mga realignment sama sa 27 billion nga kwarta unta pa sa Municipal College ilang gi-realign gipamalit ug unsay gipamalit adto ug nay nireklamo adto delikado mga konsehal delikado mas grabe ito ka 27 million tong ilang gi-realign. Wa ko yapi mga higala. Pero well giubanan tingali po sila sa anghel nga magbalantay. Nakalingkawas ang mga konsehal o mga opisyales sa Gindulman nga way ni reklamo at tong 27 million nga ilang gibalhin o gasto. Amo na nitabo sa Gindulman College ang building kalabira lang gyapon. Serbisyo totoo. Serbisyo totoo. Sa mo na good news mga higala. Good news. Woo! Okay. Good news nga ang mga konsehalis sa lungsod sa Gindulman na higmata. Naka-realize na nga di gyud mahimo ning magyango-yango lamang tas mayor kay ug magkainunsa magkakompormiso ay damay ka. Ha? Mo na itabo. So wa nila aprobahe. Very good. Wa nila aprobahe
katong 50,000 bisag gamay rang kantidad pero naniguro sila. Naniguro sila nga dili man damay kay problema na ra ba ng Christmas tree. Christmas tree nahimong 1.2 million. Gibayaran ang sa kontraktor ana. So, ang mga konsehal nagising na. Okay, congratulations. Woohoo! Nagising. Woohoo! Nagising na sa katotohanan. Dili gyud, labing klaro. Dili gyud maayo magyango-yango lang ka. Approve without thinking. Tungod kay ang mayor mo'y nag-request. Kay kung doon ay bulelyaso, ganito ang dangatan. O tanawa karon lagi. Na criminal o administrative case na karon sa ombudsman. Batok ni mayor o 5 ka mga department head o 4 ba na sila? Apil ang kontraktor. Simbako kung sa resulta ani. Daghan ka yung mga preso. La Bastida. Serbisyo. Totoo. Serbisyo. Totoo.